paghandom sa kamatayon o pagabadhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto among Papa, ni Jose among Arsobispo, uban sa iya mga kaabag nga mga kaobispuhan, uban kang Padre Edgar Kilo atong kura paroko ug sa tanan nga mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungo